Kayo sa mga sakop nato karon ang gipang ubo o gipang hilantan. Kaganina dami igsuon nato nga atong gibisita kaganina. Ato putong iampo. Sila Brad Igot ba? Brad? Salamat nga naa ka. So si Sis Ame gihilantan niya mga bata gihilantan pod. Nya ang dito pod sa Mangga maupod gipanghilantan sad sila. So sige lang. Padayon gyapon ta sa mga pag-ampo tungod kay ang Dios nagauban man nato. Amen. So sa di pa ta moadto sa ikaduha nga lesson mga igsuon, moadto una ta sa Ezekiel chapter 37. Kagabi ang atong gisgutan si Hananiah o si Sapphira sa Buhat Kapitulo 5. Karon, Ezekiel 37, the dry bones. Ang mga ugang bukog, mga bukog. Ezekiel chapter 37, manindog tang tanan. Ezekiel 37 verses 1 to 14. Ezekiel chapter 37 verses 1 to 14. Nana, gigamhan ako pag-ayo sa Ginoo og pinaagi sa iyang espiritu. Gidala ako niya didto sa walog diin nagpasad ang mga bukog. Gipakita niya kanako ang tibuok walog nga nalukop sa mga bukog nga uga na kaayo. O giingnan ako niya tawo, mabuhi pa ba kining bukog? Og mitubag ako, o Ginoong Dios, ikaw ray nasayod niini. Verse 4. Unya giingnan pagayod ako niya, sultii kining mga ugang bukog nga mamati sila kanako. Verse 5, kay ako ang Ginoong Dios, nag-ingon, kaninyo, paginhawaon ko kamo, ug mabuhi kamo pag-usab. Verse 6, hatagan ko kamo mga ugat, ug unod, ug panit, ug hatagan ko kamo gininhawa, ug mabuhi kamo. Unya, makaila na kamo, nga ako mao ang Ginoo. Verse 7, busa, misulti ako sumala sa gisugo kanako. Samtang nagsulti ako, may nabati akong kinanaas, og nagkauli ang mga bukog, og nahimong tibuok nga lawas. Sa pagtan-aw ko, may mga ugat, unod, og panit na kini, apan dili pa mo ginhawa. Verse 9, timan verse 9 ha, unsay gisultis verse 9, unya giingnan ako sa Dios, tawo, sultii ang hangin nga ako ang Ginoong Dios, nagsugo kaniya sa paghuros, sa paghatag og gininhawa ni ining patayng mga lawas aron mabuhi sila pag-usab. Verse 10, busa misulti ako sumala sa gisugo kanako og miginhawa na sila og nabuhi og nanindog. Hilabihan gayud sila kadaghan. Verse 11, unya giingnan ako sa Dios, tawo, kining mga bukog mao ang katawhan sa Israel. Miingon sila, ugana ang among mga bukog, og wala na kami paglaom, og wala nay kaugmaon. Busa sultii sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, og banhawon ko kamo, o katawhan ko, dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Og unya mahibaluan ninyo nga ako mao ang Ginoo, sa dihang buksan ko ang inyong mga lubnganan, og banhawon ko kamo. O katawhan ko, papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, og mabuhi kamo, og ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya mahibaluan ninyo nga ako ang Ginoo nga nagsulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti niini. Mag-pray ta. Heavenly Father, thank you kayo sa mga pulong nga imong gipa dungog kanamo karon among nabasa. We pray, Father God, nga pinaagi ni ining maong mga pulong. Malig-on kami, mabuhi kami, uswag kami, mahimo kaming maalamon Ginoo nga langit nun nga kaalam o Dios.
We pray, Father God, nga sa ikaduha na mo karon nga kagabhion gikan sa pagsugod sa among buluhaton sa among mga pagpuasa. Ikaw ang Dios mao'y mapasidunggan. Amo ning gibuhat, Lord, sa pagtahod nimo o sa pagpaubos. Di may mamugos nimo sa pagpangayo sa bisan unsa, batang imong kabubuton may matuman. We pray nga imo kaming i-guide pinaagi sa imong balaang espiritu, kaming tanan mabuhi diha sa imong atubangan. Mao ni ang among giampo, gipangayo, pasalamatan ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod ng tanan. So, short running a background tungod kay giuna nato ang kining pagwali. Kining ato ang preaching, sunod ani ang teaching sa attribute sa Holy Spirit, no? So, ang Ezekiel 37, minaw tag-ayo ha. Ang Ezekiel 37, ang dunay duha ka nawong ang gihisgutan ani. Unang-una, ang original, ang context, nga ang mga Israelita na ulipon sa Babylonia sulod sa 70 ka tuig. Unya, nakit-an sa Ginoo ilang hunahunag kasing-kasing nga, mga matay na kita, gisalikwen tas Ginoo, wa na tay Ginoo, gipabayaan na tas Ginoo, tanawa ning atong kahimtang, ingon ana. Unya, ang giingon diha nga uga na kayo, it means nga wala na sila nakabati sa presensya sa Ginoo. Wala na sila makadungog sa pulong sa Ginoo. Grabe na kayo ang ilang gibati. And then, ningon diha nagkatag, it means nga wala na sila naghiusa kay kaning kung wala nagyaginoo mga igsoon, imposible man gyud nang naay panaghiusa. Bisan ang church. Kung walay Ginoo ang church, iyahay ra pangatog church, iyahay ra nagpamauli. Ang pamilya og walay Ginoo, bisan pag unsa kanindot yung panimalay kadato, di gihapon magkahiusa. Walay kalinaw. And then kung naay Ginoom nga igsuon, magkahiusa gina. Then karon, mo ni ang ilang kahimtang. Nga nawad-an na sila paglaom. Og ningon ang Ginoo Ezekiel, kani si Ezekiel, the strength of God. Ang meaning sa iyang pangalan is the strength of Yahweh or the strength of God. Ang kusog sa Dios. So siya maoy mudasig og mulig-on niining nawad-ag paglaom og nangauga nga mga Israelita. Gidala siya sa walog. Kanang walog sa antong pinulungan dres buhol, piong. Dako kayong piong. Dito niya nakit-an ang nagkatag nga bukog nga ningon diha nagkabulag-bulag. Kung imong tan-aw na ang iyang ulo nalagpot na dito niya, iyang mga tudlo nga bulag na nitanan gabulag-bulag lagi gyud. Ang iyahang bati bukog, ang iyang tuhod ang naglagyo na ni kaayo, nagkarambulan na naglayog sa kadaghan. Nya nagbulag-bulag ni. And then, ningon si Lord, sultii ang bukog nga mamati sila kanako. But sa wala pa siya, niingon siya nga sultii, iya unang gipangutana si Ezekiel, tao, mabuhi pa ba ning bukog? Ang tubag ni Ezekiel, o Ginoong Dios, ikaw ra gyud nasayod. Nga naman, kung kita lay pasultion, wa na gyud paglaom, di na gyud mabuhi. Saan pa man pagkabuhi anang kalabira na, wa nay unod. Wa nay ugat, unod ug panit. Saan pa man? So, ingon ra, ugam pa gyud kayo. Lord, ikaw ra gyud nahibaw ana. So ang tubag si Ginoo niya, Ezekiel, sultii ang bukog nga mamati nako. Hangtod nga ang kalag, magpabungol-bungol siya sa Ginoo, di siya mamati sa Ginoo. Magdaladala ra nagrelihiyon hangtod sa iyang kamatayon, pero wa gyud nay kinabuhi. Kaya ang naghatag og kinabuhi maong pulong sa Dios ug ang balaang espiritu. Nasabta na to. So sultii, ningon ang Bible, busa misulti ako sumala sa gisugo sa Ginoo nako. Munang kaming magwalali, di may pwede nga among, maigo ni si Idna, ani, murag mo, masukop ni si Idna, maigo, ani, di na naman ako nisulti. Isang bingay na lang. Dili pwede. Kaya nga naman, ang paglaom nga mabuhi ta, kana manggong isulti na ito, kung sa ipasultis Ginoo. Bisan pag masitag likay-likay, kung pulong gina sa Ginoo, o ikaw gyud tuyo, ana, sigurado gina. So nisulti siya. Ningon siya, sa pagsulti ko, nabati na ako ang kinanaas. Ako na ning gi-paraphrase because sa kadaghang panahon nabasa naman ako ni, na familiar na sa ninako kay kadaghanan ako ning nawali. Una niyang sulti na ay kinanaas. So ako nagtuo nga bisan kaniadtong una pa nimong nakadungog sa pulong sa Ginoo, gayaga-yaga ra ka pero nanganaas na di ay. Kasabot mo kanaas. Kana bitawng naay daghan kay mga unas sa saging or kanang naang kawayanan niya inighangin magpaka-paka magkanaas. Magkagot ba na diha?
munay kinanaas. Nya sa pagpadayon ni agsulti niingon ditong nakabaton kini og ugat. Bukog ang bukog nagkauli. Unya nakabaton kining ugat og unod og panit. So nakumpleto. But ang problema niingon, wala pa sila gininhawa. Namarog sila pertindaghana pero wa pa'y gininhawa. See? Kaya bitang tao nga maminos pulong sa Dios, una nimong wali, di pa kay siya kasabot pero nanganaas na. Nadugay nimong Bible study na siya ugat, sunod nimong balik, tulo ka tuig nimong walis pulong sa Ginoo, na siya unod og panit. And then wa pagyod siya nabuhi. Diningon ang Bible, sugua ang hangin nga mohuros aron paghatag sa gininhawa. Ang hangin nga gisgutan sa Ezekiel, Holy Spirit. Because ang Holy Spirit may maghatag og kinabuhi. May maghatag og kinabuhi. Susugua ang hangin. Muna giingon diha sa verse 9. O giingnan ako sa Dios tawo, sultii ang hangin nga ako ang Ginoong Dios, nagsugo kaniya sa paghuros og sa paghatag og gininhawa niining patay nga mga lawas aron sila mabuhi. So muna nga pray in the Spirit. Kay bisag unsaon imong pangugat, bisag unsa ka kamaalamong mosultis pulong sa Ginoo. Kung wala ang hangin, kung wala ang balang espiritu sa Dios. Sa gikaingon ko na bisan ang tanang milagrong gihimo ni Kristo, dili mahitabong milagro kung wala ang balang espiritu. Di na sila magbulag. Kay dili man na siya mahimong mahitabo ang milagro kung wala siya diha. So nakumpleto na pero wala pa gininhawa. Ingani ka useless. Nga naangko na nimo ang tanan. Nawalihan na kagdaghan na kaayo. Nanay ugat, unod og panit. Pero wa pa'y kinabuhi. Sa verse 10, busa, misulti ako, sumala sa gisugo kanako, og miginhawa na sila, og nabuhi na nindog, hilabihan gyud sila kadaghan. Kani adto mga igsoon, there is Lourdes, puro kita relihiyoso tanan. Mga unod, bukog og panit lang, gabarog, galakaw-lakaw. Pero wa pagay kinabuhi sa balang espiritu. Magkaroon lipay kayo, no? Nga makaingon kang, Lord, thank you kayo. Di ko ingani sa una. Kanang nasa imong tapad, tigre na sa una. Maldita kayo na sa una, promise. Pero tanawa karon, maldita gapon. Di, gibag-o na sa Ginoo. Amen? Pastor, wa pag yun siya. Lagi kay di man na, process man na. Ang una mo, kanaas pa biya na. Di kayo sa kawali ni mo, niginhawa na dayon, di pa. Kanaas pa, nag-uli pa itong mga bukog. Sunod yung mga wali, nanay unod. Then nay ugat, nabuhi ang mga ugat. Then sunod na nay panit. And someday, mapuno na sa balang espiritu, mabuhi gina. Kung imong basahon ni sa John chapter 3 verse 3, katong gihisgutan diha ang tao, di gyud kasulos gingarian sa langit, og di siya ma-born again. Yan ang utang na ni Nicodemus, usaon man pagbalik sa tawo pag usab sa taguangkan sa iyang ginikanan, sa iyang inahan. Nitubag ang atong Ginoo nga ang hangin mohuros bisag asa ug wa ka kay bawog asa ni padong. So ang iyang gihisgutan diha nga hangin mao gayod ang balaang espiritu. Nga wa ka kabalog kanus-an ni siya mamuhat, kanus-an ni siya basta kay mobuhat gining manglihok gini sa atong kinabuhi aron ta mabuhi. Unya gisulti niya nga kining mga tawhana mauni ang akong katawhan. Mauni ang gisulti sa atong Ginoo mga igsoon. So mo nang kami before magwali hila kas Ginoo, Lord, tagaay mig pulong. Tagay kog mensahe, Lord. Lord, ikaw ra ba nakabalo unsay mga gikinahanglan sa imong katawhan. Ihatag ang mensahe, Ginoo. And after that, naana ang mensahe, excited na kang wali. Human imong wali, hilak na po ka. Lord, huros. O balaang espiritu, huros sa kinabuhi sa tawo. Nga kadtong mga pulong ngayang nadungog, mabuhi siya adto. Kadtong mga pulong nga mamunga, mauni ang atong trabaho. That is why angay natong masabtan pag-ayo nga lisod ka mosalig sa usa ka tawo kung wa ka nakaila og ayo niya. Sige ra kang kadungog Jesus Christ, Dios, Ginoo, Holy Spirit.
Pero wa kayo kanisalig ani tungod kay wa kay ka nakaila. And ang ato nga prayer and fasting, kanang atong gipakaon ang atong kalag o atong gigutom ang atong lawas. No? Dili siya problema nagkaon ka or wala, pero ang imuha nga gihatagan og kabug-aton ang imuha nga panginahanglanon sa spiritual, ilabi na ang pagpaubos at tubangan sa Dios. No? Now, padayon ta sa atong discussion na humanatano sa kanang God, the Holy Spirit, or ang iyang trabaho. Mato ta sa iyang attributes. The attributes of God being attributed to the Holy Spirit attest to the deity, to His deity. Now, nato dito ato ang nakabalo na si Rachel nato. Okay. So, moingon ganit tag attributes of God kinaiya. Unsay naa niya, pamatasan niya, gahom niya, mahimo niya, makaya niya, ang nature ba? So, for example, ang naa sa tawo is makamaot ang musulti, makamugna tag mga butang. Makalakaw ta, tanan nga naa nimo mo na gitawag og attributes. Attributes. Nasabtan na to? Munay attributes. Kamao kang muhigugma. Kamao kang maghuna-huna. Magplano ka na kay kabubuton. Munay gitawag og attributes. Kinaiya sa Dios or kinaiya sa balaang espiritu pagpakita nga siya mao ang nagpagpakita nga siya mao ang Dios or nagpagpakita nga siya Dios. Usbon nako may mga tigom nga mga relihiyon nga moingon sila nga ang Holy Spirit is just a power, the power of God or force or energy. But sa Bible kung imong tun-an og ayo dili siya power, person siya, person. Unsay naa sa person? Will, mind, and emotion. Na siya'y panghuna-huna, na siya'y pagbati, na siya'y kaugalingong kabubuton mga igsuon. Una, ang Holy Spirit is eternal siya. Diha na siya. Walay sinugdanan, walay katapusan kay Dios man siya. Munay gitawag og eternal. Eternal. Munang og naay lalaking moingos babae nga higugmaon kanako eternally, wrong. Because mga matay man ta. Wala man punta gasugod. Nagsugod ang atong kinabuhi sa danggi pakatawo man ta. Nasabtan na to? So, ang Holy Spirit is eternal siya. Munang masabtan nimo nga ang Holy Spirit, Dios gyud siya. Naa siya ana nga persona. Masabtan ko na sa atong pagpapalyon. So, eternal. Hebrew chapter 9 verse 14. Ningon ang Hebrew chapter 9 verse 14, kung tinuod man kini, unsa ka pakaha kadako ang mahimo sa dugo ni Kristo, pinaagi sa walay. Unsay sumpay? Pinaagi sa walay katapusang espiritu. The Holy Spirit, walay katapusan. Eternal siya. Diha sa wala pa'y namugna, diha na siya, Dios na siya. Sa way ka, sa hangtod sa kanturan, Dios ni siya. Gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mao'y naghinlo kanato sa atong konsensya sa walay kapuslanan nga mga buhat aron mag-alagad kita sa Dios. No? Makita nimo diha ang kanana ang gisulti nga eternal, ang eternality sa Holy Spirit. Nga siya ang Espiritu sa Dios nga walay katapusan. Dili siya gahom. Dili siya power, dili siya force, kanang strength or energy, but Dios siya. Nasabtan na to? Kagabi atong gidiscuss man to nga ang the Spirit of God, the Holy Spirit is the Spirit of God. Nasabtan na to? So ang inyo nakita nga Jonas kini. Kini. Nagsuot og muna yung suot nga Jonas. Pero ang nasa sulod ani, nga mao'y tag-iya ani nga lawas, mao'y nagpuya ani nga lawas, Jonas gyapon. Na? Ang kalag na sulod, ang espiritu nga nasa sulod, Jonas. Mao ni siya.
Makita nimo diha. Sunod. Ang Isaiah 40 verse 12 to 18. Naba ni diha? Wala no? Isaiah 40 verse 12 to 18. Atong tanawon sa Bible mga igsoon. Ningon ang Isaiah 40 verses 12 to 18. Kinsa may makasukod sa dagat diha sa iyang palad, ug sanglit pinaagi sa pagdangaw niini. Kinsa may makasulod sa tanang yuta diha lamang sa usa ka taksanan, ug makasukod sa gibug-aton sa kabukiran, ingon man sa kabungturan pinaagi sa usa ka timbangan. Kinsa may makagiya sa Ginoo ug magtudlo kaniya, ingon nga iyang magtatabang. Nagpatudlo ba siya aron siya makasabot ug makakat-on? Unsaon paghimo ang mga butang? Gani alang sa Ginoo ang mga nasod sa kalibutan, daw tinulo man lang gikan sa usa ka timba. Imagine niha? Mura nagtinulo ning mga nasod. Ug sama man lang sa abog diha sa usa ka timbangan. Ug ang kapupud-an sama lamang sa abog abog kagaan. Ang kakahuyan sa Libanon dili igong isugnod ug dili igong ihalad ang mga mananap nga anaa niini. Ang tanang nasod sa kalibutan murarag wala diha sa iyang atubangan. Busa kang kinsa man ninyo ipakasama ang Dios sa unsa man ninyo siya itandi. Now, kung imong pamalandungon tong gibasa nato, usa siya sa nagpadayag or nagpakita kaning kabahin sa eternality or pagka-eternal sa Dios Espiritu. Ningon siya, kinsay nakasusi, kinsay nakasearch, kinsay makasukod, kinsa. Walay lain, kundili ang Dios, ingon nga Espiritu. No? Nga naman, tungod kay ang iya nga presensya is naaman sa tanang dapit. Manang naghisgot siya kadagatan, kabukiran, kalasangan, kakahuyan, daghan sa gisgutan. Naa siya diha. Gani ningon siya nga ang mga nasod murarag tinulo sa timba. Murarag usa ka tulo sa timba nga imong gigunitan nga nay tubig nga nay nagtulo sa ubos. So makita nimo nga mura na ang usa ka nasod giingon ana pag-compare ang gitawag og eternality sa Dios nga Espiritu. Nakuha na to? Usapay lain. Ibutang na lang gyud nga katong bitang gi-illustrate ni Pastor Prima, no? No, unsa man gyud ning eternality? Unsa man gyud ni? Gi-illustrate niya nga ang tamsi or ang maya iyahang tukaon ang usa ka abog. Unya mulupad siya padong sa planetas Mars. Butang niya dito ang abog us kabuok. Balik na pud siya. Anhin na po sa kalibutan. Tukaon na po niya. Lupad na po siya. Hangtod mahurot. Makaya sa maya? Mahimo sa maya, dili. So, na ang pagka-eternal sa Diyos. Nga dili ni mo siya masukod. Dili ni mo siya matimbang. Dili ni mo siya ma-imagine. Unsa gyud siya. Munang naiuban siya pangutanag Diyos. Okay, kung tinuon nga na ay Diyos, kisa may kabuhat sa Diyos, mangana na sila. Di ba? Muna ilang huna-huna. Ato na inig mga matay na taing ng Ginoo, Lord. Nanangutanan ako sa kalibutan, Lord. Kisa ko na ikabuhat ni mo. No? Ingnaw na ka ni Lord na, wala ko buhatan, kaya ako nagbuhat sa tanan. Diin man ka sa sinugdan, Lord. Sawa pa'y sinugdan na, diha na ko. Hala? Sawa pa'y sinugdan na, diha na ko. Mauna diha. Next. Padayon ta. Ato na sa kining, the Holy Spirit is unchangeable.
Mabantayan nimo ni because ang Father, ang Son ug ang Holy Spirit makit-an nimo siya nga pariho ang ilang deity. Pariho ang ilang kinaiya tungod kay usa siya ka Dios. Ha? Usa siya ka Dios. Muna gikalibugan sa tanan. Kana bitaw naglalis ning oneness o kining Trinity. Tungod ra gyud pud na sa kakulang sa pagtuon o pagpamalandong o pagbalanse. Tungod ra gyud ana. Nganong libugon manimo nga ang Father is equal to the Son and the Son is equal to the Holy Spirit and the Holy Spirit is equal to the Father. Tupong sila, pareho sila. Kay ngano man, usa sila ka Dios. Nya makita ra nimo nga sa nakalinlaing persona naglihok siya. Like giplano sa Father, gipatuman gilihok sa anak, o niya ang Holy Spirit mo'y nag-accomplish. Nasabtan na to? Nakuha na to? So, unchangeable. Naa sa Isaiah chapter 48 verse 16. Isaiah 48 verse 16. Ingon ang Isaiah 48 verse 16, Duol kanako og pamatia kini. Sukad pagayod sa sinugdan, wala ako maglipod-lipod sa pagsulti kaninyo sa pagkahitabo ni ini didto na ako karon ang Ginoong Dios naghatag kanako gahom og nagsugo kanako. Kisay nagsulti ani? Kining Isaiah 48 verse 16. Kisay nagsulti ani? Kinsa ni nga word? Word ni sa Holy Spirit. Siya ni nga nagsulti ani. Munang nahimo nga ang Father is eternal, ang Son is eternal, ang Father is unchangeable, ang Son is unchangeable. Kining mga kinaiyaha naasad ni sa Holy Spirit. Munang giingon dihang perfect unity. Na may uban nga di gyud mo tuo ani ba? Unya maglalis na lang yun ning may uban nga di mo na mao. Kay ang Holy Spirit si Jesus, ang Father si Jesus, ang anak si Jesus. Ingana ra, no? Ingana lang ang pagpanabot. Unya kay mo conflict mangguna siya. Mag-conflict siya. For example, may kang si Father, mao ra pod si Jesus. So, while si Jesus na as kalibutan, nagpray man siya, Father, into your hands I commit my spirit. Dito sa pagbaptize, dunay tingog nga niingon, kini ang gipangga na kong anak. Unya mikunsad ang salampati, ang Holy Spirit nga daw panagway sa salampati. So makita nimo dito. Pero kung imong libugon gyud og imong ayo ang imong hunahuna, naay pinulungan nga nag-ingon. Kung suwayan gyud nimog sabot or if you try to fully understand the doctrine of Trinity, you will lose your soul. Or you will lose your mind. But if you will reject the doctrine of Trinity, you will lose your soul. Sa Bisaya pa, kung imong suwayon og sabot ang Trinity, kanang Father, Son, ug Holy Spirit, matuyok na lang imong hunahuna. Kadi man gyud na nimo siya masukod. Pero kung imo siyang i-deny, di na tinuod ka ng Holy Spirit, gahom ra na, you will lose your soul. Kawad-an gyud kas imong kalag. Nakuha na to? Next, kining the attributes of God attest to the deity of the Holy Spirit. Goodness. Kining goodness, ang pagkamaayo. So kung naa diha sa pagkamaayo sa anak, naa ang pagkamaayo ngadto sa amahan, dili pod pwede nga wala ni sa Holy Spirit. Because they are equal and they are one God. Gaabot na lagi ning kalimutaw. No? Anya na. Masabtan lagi na nato og magpadayon pa mo kada gabi manhim man dire no. So ang goodness, Psalms 143 verse 10. Murag na ating ali diha. Ingon siya, ikaw, ang akong Dios, tudluoy ako pagtuman sa imong kabubuton, magmando unta kanako ang imong espiritu, og tultulan ako niya sa dalan nga layo sa
kadaot. So, ang kaayo sa balang espiritu, mao nga tultulan kaniya, i-guide kaniya, ubanan kaniya, ligunon kaniya, dasigon kaniya, mao man ni. Ang imong espiritu, no? Magmando ka kanako. Magmando unta kanako ang imong espiritu og tultulan ako niya sa dalan nga layo sa kadaot. Unsa kanito atong gisgutan kagabi? Kung tawhanon ka, ang magmando nimo ang imong sala, ang imong pagkatawhanon. Pero kung tawo na ka nga iya sa Ginoo, gitawag kag spiritual, ang nagmando nimo ang Holy Spirit. So mo na nga ang salmista, nagampo ningon siya, ang imo untang balang espiritu, ang Dios nga espiritu, magmando nako. Moro man gyud nay problema sa uban mga igsuon. Nga ang ilang hunahuna, ang espiritu sa Dios gahom, dili siya gahom. Gani, maghatag siya gahom. Duna siya gahom, pero dili siya gahom. Dios gyud siya. Nasabtan na to? Kay kung gahom siya, wala siya emotion, wala siya hunahuna, o wala siya will. Wala siya kabubuton ba? Unsa pailain, Isaiah 63 verse 10. Ingon na Isaiah 63 verse 10, apan misupil sila o gipasubo nila ang iyang balaang espiritu. Unsay panambago ni Paul sa Episo? Sa simbahan sa Episo? Ingon si Paul, ayaw pasuba ang balaang espiritu kay siya ang patik. Dinhi sa Isaiah 63 verse 10, ningon na nga, nisupil sila sa Diyos. Unya ilang gipasubo ang balaang espiritu, busa siya mismo ang nakig-away batok kanila. Ang kining atong mga kahimtang kinabuhi, pamalandungon siguro nato ang nanglabay mga panahon nga ato yung gipasubo ang balaang espiritu. Napaminaw ha? Sa kikaingon ko na, ang ubang mga pundok, dili na yung mga pundok nga taga diha. Kining mga sikta ba, mga tigom, mga relihiyon, muingon sila nga, kanang balang espiritu, dili na siya person, gahom na siya. Unya, kung gahom, ang gahom, masubo ba? Dili. Tanawara ko na inig-on mo sa suga. Sa may nisubay dihang nisiga na diha. Power. Kuryente. Na ba na huna-huna? Na ba na pagbati? Masubo ba na? So, Holy Spirit is a person, not a force or a power. Diyos siya nga naay power. Nakuha na to? Then, sa Ephesians chapter 4 verse 30, mauna ni, ayaw pasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik. Itong atong isgutan gagabi silyo, titulo. Ang titulo mas haom no. Kay ang Holy Spirit mao ang titulo sa Dios. Diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. So gibutang ni sa sulod sa imuha, imong naangkon ni nga Dios nga Espiritu pasalig. Pasalig sa Ginoo, inigbalik na ako, ikaw, kuhaon yung ka na ako, kaya nga naman, ako amang ka. Ang ilhanan, ang titulo na ani mo. Nakapangalan sa ako, the Holy Spirit, ang silyo. So ayaw siya pasuba. Kinsa sa Bible, nga gipasubo niya ayo ang balang espiritu o gibiyaan siya ani gibiyaan siya sa balang espiritu o gipulihan siya og demonyo. Saul na mabasa na sa 1 Samuel mga igsoon. Di man siya mo-obey sa Dios. Kana bitaw masigero tag paminaw pulong sa Ginoo di nato i-apply kanunay ra natong ipasubo ang balang espiritu. Munay pinakadakong delikado. Si Saul. O kay mibiya man ang espiritu sa Dios diya niya, espiritu sa Yawa ang mipuli niya. Ningon ang Bible, and the evil spirit from the Lord maoy ni adto. Munang uban galalis, pastor. Ningon ang iyang Bible, the evil spirit from the Lord. Ha? Tinuod bitaw. Pero dili si Lord may naghatag sa daotang espiritu. Always nga ang Yawa, ang Satanas, mananghid na dito. Mayon nagtanaw, dili na lagi na ako, na lagi na, dili lagi na masunod nimo. O sige, biyaan niya.
Ako na puyo. Kuhaon ang titulo, balhinos laing pangalan. Muntay nahitabo ni Saul. Klaro? Munang dili siya pwedeng pasubon. Now, kung energy lang siya or power lang siya or gahom lang siya, masubo siya, dili. Naa siya emotion. So, person siya. Because what make person, person? Naa siya will, naa siya mind, naa siya emotion. Muna'y nakahimo sa persona nga person siya. Mausab ni ang bala ang espiritu. Naa siya pagbuot, naa siya emotion, naa siya kanang kaalam. Naa niya ang mind, no? Next. The attribute of God being attributed to the Holy Spirit, usa ni ana is ang kamatuoran or truth. Unsa man eh? Dios siya sa kamatuoran. So, kamatuoran, the Father, the Son, and the Holy Ghost. The Father, Dios sa kamatuoran. Anak, Dios sa kamatuoran. O ang Holy Spirit, Dios sa kamatuoran. Kay usane in the Godhead. Unya, mas mutinaw ni. John 16:13. Ingon diha. Apan inigabot sa Espiritus kamatuoran. Ako nigibasa gabi, no? Tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. So kanang magbasa kag Bible, pray gyud ka nga, Lord, ubala ang Espiritu, i-guide in taon ko. Kay bisan pag unsa ka ka-bright. May bawaan ra ba gyud ng kanabitang yes na importante man gyud mga igsoon. Pero sa gisulti ni Paul ningon siya wala gyud ko gagamit og mga pulong nga pina smart, pina bright, pina unsa. But samtang nagasulti siya na ay pag-perform sa gahom sa balang espiritu. No? So, siya ang Diyos Espiritu sa kamatuoran. Unya, kay kamatuoran man siya, so siya'y mo guide. Aron nga ikaw nga nagsusi, nagbasa, nangita sa kamatuoran, makakaplag yun ka sa maong kamatuoran. Kay ang kamatuoran, nga maong balang espiritu, mo guide man sa imuha. So kini nga truth or kini nga kamatuoran, iya sa Father, iya sa Son, and iya sa Holy Spirit. Because they are perfect unity in the Godhead. Moingon nga ganita Godhead, usa lang. Usa ka Dios nga naglihok sa tulo ka persona. Nakuha na to? Because dili lagi ta maingon nga power aning Holy Spirit or si Jesus tawora. Dili ta pwedeng masulti ana because na anti-Kristo na ang atong panghuna-una. Kung ingana ta, manghuna-una. Kay di naman na mo gitudlo sa Bible. Sunod is omnipotent. Unsa man ning omnipotent? The God who is in control, all-powerful. Muna nga, ug imong makita ni imong sadyang igisimba nimo si Jesus, nag-worship ka sa Holy Spirit sa Father. Gisimba nimo ang Holy Spirit, nag-worship ka ni Jesus sa Father. Nagsimba ka sa Father, nag-worship ka sa Holy Spirit o sa anak ngano man. Because ang attribute sa Godhead, sa Dios, naa sa tulo, kay kining tulo usara. Pastor Lisuda po ng tulo niya usara. O ayan, naglibuga imong huna-huna ha. Kini siya dili unta ni angay himuon nga illustration, pero ako na lang himuon aron ka makasabot. Because naman tayo gitawag og modalism, mga unsa na nga siya mga ideya kabahin o God. Pero dili unta ni angayan, pero ako lang ni isulti. Kung naa ako sa church, pastor ko. Tama? Kung naa ako sa pamilya, unsa man ko? Amahan. Kung tuwa ako sa eskwelahan, unsa man ko? Ang pangutana katong tuwa sa eskwelahan og diha sa church og naa sa balay, nagbulag ba sila? Usara sila. Batili na siya maoy perfect nga idea. Ang uban migamit silang itlog. Sabot mong itlog? Nga na siya shell, na egg white, na egg yolk. Ug di siya matawag og egg kung egg yolk ra. Di siya matawag og egg kung shell lamang.
So nigamit sila na nga illustration. But you know what? Mga kuan lang na siya, mga illustration nga at least ba man lang makasabot tag gamay. Kay ang Dios di man gyud mo masud. Wa gyud kay kasudlan sa Ginoo. Di gyud nimo siya kayang sabton. In fact, ang tawo nga dawat ni Kristo og namatay, tuwa na siya sa langit. Mas bright pa siya kaysa sa tawong nag-eskwela sa tibuok niyang kinabuhig theology. Nga naman, tanang pangutana, tubag naman niya, katuan naman siya dito, gatubang. Nakuha na to? So, He is the God nga nagakontrol sa tanan. Tanawa, ningon siya, ang Dios tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay, o pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya, aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Munang gitawag siya omnipotent. Gahom sa balang Espiritu Santo, unsa gito? Naga-control. Tibuok universe, all creation. Kabalo ba mo, pag ingon ni Lord, let there be light. Kung wala ang Holy Spirit, di kita motungha ang kahayag. Pag ingon ni Lord, ang kayutaan, magpaturok og mga, kung wala ang balang Espiritu. Nga naman, siya may mo perform ato. Munang masabtan nimo og ayo nga ingunana de munang kana bitaw mga usually sa atong mga viewers, Oneness, Trinitarian, mga maglalis-lalis. Balansihon ra man gyud na nimo. Ug dili nimo na masabtan og ayo. Matod pa ni Apostol Pablo, wa gyud ta nahibaw og maunsa gyud unya ta. Di ba? Wa gyud ta mahibaw og maunsa gyud unya ta human aning kinabuhia. So, ug dili nimo masabtan, asabdi na lang pagpadayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo, pagpadayon sa imong pagtubo sa Ginoo. Pugson gyud nimo nang someday mo tanan, Lord, dito sa kalibutan, Lord, magsige mig debate atong City Square, Lord. Ngini og gaabot ra man pud emi adi na mamagsa. Ingana bitaw. Omnipotent. It means the Holy Spirit has an attributes or naa niya ang kinaiya nga ga-control sa tibuok kalibutan. Pero ang tao ra gyud og di magpa-control, mao ra jud nay problema. And next is the Holy Spirit has an attribute of kanang being omnipresent. Mayatag omnipresent, tanan, universal. Omni, manang na, mo palit bitaw mong mangita mo kanang brand bitaw palit mo suwa omni. Tanan. Na? Omnipresent. Sa tanang dapit na Asiya. Bisag asa kan mo bitaw nang magtago-tago tagpakasala, no? Oh, wala kita sa pastor. Wa ka balos pastor ani. Then ang Holy Spirit gatanaw. No? Nagtanaw siya nimo ba? Sa imong gibuhat, nagtanaw siya nimo. Kaya na may mga Kristohanon, mga igsuon nga kamao kay mutagog sala. Unya, kung dili mo malimot sa gisulti ni Pastora Prima, tago plus tago equals kitaan. Pareho na. Pastor, ani na ko, Pastor. Ano man? Magmuni-muni sa ako, mamalandong sa kus kinabuhi. Ritso na dito. Ibilin ako, ani. Ibilin. Pagbalik, royal man og hope. Gagunit o gamayng impierno ba? Tua lagi. Sakpan. Na, pamalandungi yun na kayo. So, in Psalms 139 verse 7 to 10, wala na type diha kay tag-as kayo, no? So Psalms 139 verse 7 to 10. Akong basahon, ingon. Asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong espiritu? Sige, tago. Tago. Mubuhat kag sala. Wa kabalo imuhang asawa, ang Holy Spirit to agatanaw. Gatay pa lang ka gadungaw siya to algi.
Tago. Wala tago gyud. Pero ningon siya, asa man ako motago or asa man ko paingon para malayo ako sa imong espiritu. Asa ba ako motago aron mahilayo ako sa imong presensya? Wa jud kay kataguan. Verse 8. Kung musaka ako sa langit, ato aka dito. Kung muhigda ako dito sa kalibutan sa mga patay, ato aka usab dito. Kung mulupad ako ngadto sa silangan o mupuyo sa kinalayoang dapit sa kasadpan, ato aka dito aron pagtultol kanako. Ato aka dito aron pagtabang kanako. Di ba? Wag yung kay kataguan. Di ko ka kaikyas. Naasap. Kabantay mo, bisag ni palayo na ka, bisag. Pero ang imong kasing-kasing, sige, gyapong ginahasol. Muna ka na, mga taong sige palayo, sige pakasala, sige, iampo ran ako na. Lord, kabalo naman to siya sa kamatuuran. Ikaw na ibahala, manglihok, mamuhat, yan na. Hasulon na gina siya kanunay. Hasulon. Nya di gyud moabot ng time nga latigohon na gyud dili di ay ka matandog kung konsensya nimo akong kapkapon kung imong kasing-kasing kapkapon aritas lawas mo kapkap be butangag daghan kayong bukol ni be awa na Lord mauna ni akong pagpalayo nimo Lord mangana na sakpa na okay so nga naman omnipresent siya dili ka katakas dili ka kapalayo niya. Another attribute sa Holy Spirit is omniscience siya. Muna ang last, omniscient. Unsa man ning omniscient? Sige, omnipresent, katong iyang presensya naa sa tanan, unya omnipotent, He is the God that is in control. Ang omniscient, unsa man ni? All-knowing. Nasayod siya ginahuna sa tao, nasayod siya nahitabo, nasayod siya may tabo sa unahan. Sawa pa ka na tao, nasayod na ang Diyos, nga anhi ka karon. Walay na surprise, wala si Lord na surprise because all-knowing siya, kabalo siyang mao na may tabo. Muna hindi ka pwede ka pangutanang, anong imo man tong gialaw, Lord? Ngayon ang ginawa, nakabalo, biya ko, may tabo to. Mao ganing gibabagan ti ka, gipabadlong ka na ako, pero di man ka magpababag. Ibalo na ko. Kay all-knowing siya. Ang Diyos, Espiritu, all-knowing siya. So, Pastor, so si Jesus, Pastor, all-knowing po to siya? Of course. Kabantay ka, pagtawag ni Nathanael, nakitaan ka na ko dito kas ilalom sa kahoy. Ano sa itong kahoy, no? Fig tree? Nakas ilalom sa fig tree. Ano, nakabalo man ni siya? And sadyang nagmimog milagro ang atong Ginoong Hesus. Unya, ang mga Pariseo ganoon grabe makasasala ni patio na ito. May nga nanday ng Ginoo. Ano, naghuna-huna mamog ingana? Kuya, wag na itawang ingana, no? Binagsaon niya ang sulte. Imong gibati, maon ni. Ikaw, naglagot ka niya. Ikaw, mapakasugta. Ikaw, nga na, bitaw? Sabi si mama mo, kataw. Ikaw, walay ing anak nga tao. Naray tao nga magpaka-all-knowing, bisag dili all-knowing. Kabalo mo? Mga taong garbuso. To diha, kung ikan mo ng kabalog, nga na ba, magpaka-all-knowing. Nya kay gisuray sa rada siya. Hello? Ano? Klaro na kayo, ganiwang, buntis din na. Ay nga na, no, gibugas, gibugas. Ako ani, laki ni, kay no, gibugas. Abay na, kay nahamis. Magpaka-all-knowing. Marag si Baldwin, ang kisa tong prophetess, ako to bang magtagna-tagna. Kabalo mo ako, mananak na, mansad ko. Og mas buntag, musilang ang adlaw. Ini ka, alas 6 gabi musalop. Ha? Katong imong tinanom nga talong, mubunga unya to.
Katong mga nangingisda, makakuha to sila. Oh, makaprofis. Naunsa. Nya i-share din sa Facebook, kini si Baldwin, mananagna gyud ni. Bisan pag di ka mo yung maglinog ang buhol, maglinog yun. Nga naman, ningon ang Bible. Na ay linog sa bisan asang dapit. Yung mga rabadag, na ay dakong bagyong moabot. Siyempre, araling panglipunan, hindi bababa ng 20 bagyong dadaan sa Pilipinas bawat taon. Nadugangan, pagkitaron moabot ng 30. Unya na managna og bagyo, may ko, manalagna yun eh. Human na gisulti sa araling panglipunan sa una. Nga dili mo ubos 20 ka bagyo mo agi sa atong nasod. Karon nagkadaghan na gani nilapaw na magsunod pa ning uban, magkuyog pa ning uban. Ang uban nga sulod na lata. Mano pong naabot ka diha. So kining tulo mao ni sila ang ako nakita nga major attributes nga naa sa Dios. Omnipotent, omniscient, o omnipresence. Unsa ganito? Dios siya nga nagkontrol sa tanan, siya ang gagunit sa tanan, o Dios siya nga ang iyang presensya naa sa tanang dapit. O siya ang Dios nga nahibaw ng daan sa tanan. Mangkabalo ka, wa pa ka naminyo, kabalo na si Lord, pilay imong anak, pilay mo sukol nimo. Wa pa ka naminyo, kabalo na si Lord. Sa di pa ka mamatay, kabalo na si Lord. Kisay mo hilak, no? Sa wa pa ko na tao, kabalo na si Lord. Kabalo na si Lord, nga naa, maabot, dadon ko niya din his Lourdes, dinhi ko mag-ministry, dinhi ko niya ibutang, dinhi ko niya gamiton, siya'y kahibalo na siyang daan. Because mauna ang iyaha nga attribute. Unsa ganito ng attribute? Character, kinaiya. Mga butang nga mahimo niya nga siyara. Now, ato niya ni nga sabton nga dunay gitawag og incommunicable attributes o communicable attributes. Unsa man na? Sige pasabot ana. Mga kinaiya sa Dios nga dili niya mahatag sa tawo o kinaiya sa Dios nga mahatag niya sa tawo. Unahon nato ning communicable attributes. Unsa ganito ning attributes? Mga batasan, mga kinaiya niya sa iyang ang iyang nature, ang iyang pagka-Diyos. Now kining communicable attributes, kinaiya sa Diyos nga iyang mahatag sa tao, unsa man eh? Una, kining gugma. Nga ang Diyos kamaong mahigugma, so iyang gihatag ang gugma sa tao, ug ang tao mahigugma pod. No? Sunod, will. Kanang pagbulutan sa tao. Gihatag niya na, gikan sa Diyos na, ang Diyos naaana. Emotion. Emotion. Ang Diyos na emotion, iya pong gitagag emotion ang tao. Na ba emotion ang hayop? Naaoy. Adi na ta maghisgot anak. Naay. Pero ang tao mo'y maghimo. Ang hayop pa. Grabe jud pastor, pagbaligya gid sa mong baka, pastor, nilingi gyud, nihilak. Ang tao mo'y gagamag istorya. Nga hayop na emotion, pero wala ka na emotion. Musupak, naputaan as Ginoo, ang katagan na itong emotion ang hayop. Pwede ko siyang matrain. Ngayon ana, pwedeng maingon ana ang iyang kinaiya, pero maghisgot kag emotion, wala, oy. No? Ug napay emosyon ng mga hayop, manago na sila. Hello? Anaram na sila magbuhat og kalaswaan ang mga kalsada. Una na sila emosyon, manago na, oy. Di ta dire kay makita na pastor ta. Tago ta. No? Moingon si Pacquiao nga, usahay kining hayop mas lamang kaysa sa tao. Ngano gani? Ngano daw to? Pag-abot man to sa issue kabahin aning LGBTQ, daghan man na. So na LGBT nya dugangag Q unya usa pay sumpay. Plus mamaynasan na po na ron. So ningos man ni Pacquiao nga ang hayop sa aning part murag lamang pa kaysa nato.
Kaya ang hayop nga lalaki, mangita maghayop babae. Yang tao kay, kabalo siyang lalaki siya. Ug hubuon gyud nimo na imong lawas at tubang kasamin makakita makagusay naa. Nya maglibog pa jud kag di ang babae ko. Nya unsa may tinuod imong ngalan? Mario. Nya maingon dayon mo natrap sa babae ko nga natrap sa lalaki nga lawas. Ingana na sila. Unya originally, sa espiritu pa ko, lalaki gyud ko. Nya natrap sa babae. Di suda, ginabi sa kung saan mo nag-spelling, oy. Pero love gyud nato na sila nga naman, someday. Nya saan man ni pastor na tao man jud kong ingani. Niyon sa man ang John 3, verse 3. You must be born again. Magpakatao ka pag-usab. Di na nimo sundon ang imong feeling, kaya ang sundon nimo ang feeling sa Holy Spirit. Di na nimo sundon ang imong ganahan, kaya ang imong sundon ang ganahan naman sa Dios. No? And na-joy na chat sa ako, abi ko, sige siyang gatan-aw sa YouTube. Sige siyang gasunod sa mga wali, niingon gyud siya, pastor, sa pagkatinuod lang, bayot gyud ko, pastor. Pero tungod kay sige kog basa, sige kog paminaw og mga wali, wa gyud ko ng sulay og panghilabot og laki. Pero pastor, maibog gyud kog laki. No. Saan naman lang na. Di man nimo ikaw ayaw kanang imong emotion kay mo lead man nagyunan nimo. Pero dili ka magpadalaan na. Kay magsunod naman ka sa unsay leading sa balaang espiritu sa imo ha. So, moto ang communicable attributes. Kining tulo, maurag yun ni ang di mahatag sa Dios sa tawo. Bisan pag namatay na ka og tawgo na kag santos, wala nimo ning tulo. Muna di ko moampo nimo kay di ka kadungog nako because ang Dios lang ang iyang presensya naas tanang dapit. For example, ikaw namatay na ka, unya tuwa na ka dito sa langit. Sa ato pa, mahimo po kang omniscient, mahimo po kang all-powerful, mahimo po kang all-knowing, mahimo po kang omnipresent. Kung namatay na ba ka, mahimo ba po ka nga kining nasayod sa tanan, nakaibalo sa tanan? Or makontrol ba nimo ang tanan? Or ang imong presensya naas tanang dapit? Dili. Because ang attribute nga omniscient, omnipotent, o omnipresent, iya ra sa Dios og di mahatag sa tao bisan pa ni Maria. Muna klarong pagkasulti. Unsa man tos Maria? Tao Dios. Tao. Omnipresent siya? Dili. Karon nga namatay siya, omnipresent siya? So, makadungog siya nato og tuwa siya sa lubnganan or tuwa siya sa langit? Dili siya all-knowing, dili siya omnipresent, dili pod siya all-powerful. Muna niingon si Darwin, nga mas nahadlok pa kuno ang demonyo sa ngalan ni Maria kaysa ngalan ni Jesus. Tudluan, balihon ang gisultis Biblia. Philippians chapter 2. In the name of Jesus, every knee shall bow. Walay ningon pa gyud kay walay laing ngalan nga gihatag. Unya ilaron ta nga tan-awan ni kabantay mo na naman ni record. O paminawan niyo ni record, tan-awa nahadlok sila ni sagit ang demonyo pagkadungog sa ngalan ni Kiki. Pagkadungog sa ngalan ni Maria. Nya tan-awa pagkadungog sa ngalan ni Jesus, wala ra gyud. So nabali na karon. So ang nahitabo, mas gamhanan ang tawo nga ang iyaharang matres sa bakan maoy gigamit para maipakatawo ang Dios. So mas gamhanan pa karon siya kaysa sa Dios. Nya na pay gitawag dag inahan ka sa Dios. Ako ning isulti ha, di lang gyud ni ingog nang hilabot or mangdaot. Ako lang ning isulti. Ano bitang moingon tag inahan ka sa Dios? Saan man na nato ron? Upat na sila.
the Father, the Son, and the Holy Ghost, and the Inahan. So ang Amahan o ang Inahan, magtiayon. Libugan na kaayo na. Dugangan pang Jose. Di na 5 sila. So ang tao unta, kung mamalandong ang gayos pulong sa Diyos, lisuda no? Nga manulti ra ba ni sila, marag kamaog yung kayo. Pataka, rag subay ba? Ang nagbutang og verse sa Bible si Tarpulano, siya nagbutang og chapter. Niya agwala po nag Bible ray nabasa, wala na tun-e ang mga history nga na. Grabe siya no, maalaman niyo. Wag ni taong kahibaw. Nga di na mauning mga gipanulti. Na? So hopefully mga igsuon, actually, kung ato dyan siyang fokusan for years, di kita mahuman ani upat ka tuig ning doctrine of the Holy Spirit. Pero hopefully naara gyud tay nasabtan bisan gamay sa atong mga kagabion nga nagtuon ta niini. So the major attributes, the 3 major attributes of God nga naa sa Father, naa sa Son, ug naa sa Holy Spirit is omniscient, omnipotent, and omnipresent. Sa Bisaya pa, all-knowing. No? Sa Bisaya pa, Dios nga maoy nasayod sa tanan, sa sinugdan, karon og sa umaabot. Dios nga maoy nagkontrol sa tanan, manay omnipotent. Dios nga naa siya sa tanang dapit, ang iyang presensya naa sa tanang dapit. Muna gitawag og omnipresent. Kining tulo ka attributes sa Father, sa Son, and the Holy Spirit, mao ni siya ang di niya ihatag sa tawo. Even ang angels, wala niya tagai ani. Munang ang wala nakahibalo, mo ingorag iampo mo kami. Kay ikaw may naa diha. Imagine ko nung yuta o gatong gipuya sa Diyos. Uni atoan na dito sa Pedro makadungog sa atong pag-ampo. Sa ato pa, omnipresent siya. Ang iyang presensya, abot dire. Di man gani kadungog na imong anak, pukaw ni mong kaon, bisag gamata. Di man gani kadungog na imong hugasire. Di kadungog. No? Kaganina mga igsuon, pasaylo ako Lord. Nagpalit ko og kanang tabla. Kanang stage na siya, wapay tiil. Kaya kani isibog niya to, niya isumpay na are. Kang mo dako-dako na ito stage. Tanga bang tiil. Palit ko. Imagine, gahuot yun ang tao sa kugon commercial sa CPG. Hardware. Gahuot. Karoon na po nung daga naman yung namalit. Lunes mo, God. Lunes ka ng Martes, no? Ambot lang. Basta daghan yung namalit. Karon kay gihatag na nako akong resibo unya naghulat kog tawagon ko. Imagine katulo siyang nisinggit, Jonas, kay kanang imong inigbutang sa resibo, butangan na lang pangalan. Say pangalan sir, Jonas. Jonas! Jonas! Pag ikatulo usa gyud ko nilingi. Ngano man galutaw ako una. Nya naarag ko galingkod siya nga tubangan. Di mangita kadungog nga naratas dool. Kabalo mo ko sa paagi ana. Pag kini si Brad Danilo, nani milagrong nahimo? Or nya matinabangon ni? Inig kamatay ani i-apila na to ni, i-apply. I-apply. Unya, mag-collect o mag-gather og mga information og mga witness. Pwede na ba siyang i-ordain? Patay na ka ha? Pwede na ba siyang i-ordain nga mahimong saints or gamaan na siya og kuan? Inga na ang paagi na. Pare atong ka Pedro kalungsod. No, inga na ang paagi. Nya kato yung mga sayop, di na makitaan, wala giapil. Ito yung mga sala nga nahimo. Na pwede sa mna nimo, ikaw ang kinakabuutanan.
Isugilo nimo kay na kay gasas pag kanang mga milagro. Na kay mga pangampuan. And si Lord naghatag og mga milagro. Moingon na dayog milagroso ka na ka. So i-ordain na dayon, pagamaan na din kag mga sculpture ana himuan na. Then after that, i-announce na nga pwede na ni. Unya, wala na. Nahimo na kang omnipresent. Nahimo na kang omnipotent. Nahimo na kang omniscient. Buot gipasabot. Gamhana na ka. Makakontrol na ka. Buot gipasabot. All-knowing na ka. Nahibaw na ka sa tanan. Kanya ang imong presensya nasta ng dapit. Di ba? Mato kag minteryo, mama. Pag ato nimo plaza, mama. Mato kag mall, mag-exam ka, tabangi ko ma. Kaya namatay ka na omnipresent naman noon pod ka. So mo na ideya, mo na huna-huna sa mga tao nga wala gayod mahibaw. Unsa ang kinaiya or attribute sa Father, sa Son, and the Holy Spirit. Yet they are one. Wala sila nasayod. Unsa na nga attribute nga dili ma-impart sa tao, di mahatag sa tao. All-knowing, omnipresent, all-powerful. Kining tulo, di ni pwedeng maadtos mga anghel or sa tao. Kaya maadto ni sa tao, paminaw, buhi or patay, or namatay nga tao, or balaan nga tao. Pag kining tulo, maanha sa tao, kanang tawhana ato ng simbahon. Giila na to siya nga Diyos, gisimba na to siya, tungod aning tulo. He is all-powerful, He is omnipresent, He is all-knowing. Ug di na maangkon sa tao. Pero kay gitudluan na kita nga ang kalag suroy-suroy, ang kalag nakapaminaw, makadungog, giampo mo kami. Di gyud magampo, masira panugo. Nya ang imong giinang giampo mo kami, wa pud kadungog. Kadili man siya omnipresent. Yet sa buhi pa siya, naa siya attributes nga gikan sa Ginoo. Unsa man to? Love. Makamao siya mohigugma. Maluoy. He has mind, will, and emotion. Kining tanan nga mga attributes gitawag og communicable attributes. Mga kinaiya sa Dios nga maangkon sa tao. But kining tulo dili ni pwede bisan sa mga anghel. Mauna nga si Juan, human ni sulti ang human siya gidala sa anghel, gipakita mo na ningon ang Bible. Niluhod siya sa tubangas anghel aron sa pagsimba, gipadayag. Pero niunsa si Juan? Niunsa ang anghel? Niingon siya, Juan, tindog, pariharatang alagad ang Dios ray atong simbahon. No? Munang ang atong ludhan, simbahon, daygon, wala ragyoy lain ang Dios. Kinsa na nga Dios? Ang Dios nga Espiritu. Si Jesus Christ, ang atong Ginoo. No, ayon lang nagkalibog, in the Godhead, usa siya ka Dios. Nga mao ang Amahan, Anak ug Espiritu in the offices or sa ilahang mga buluhaton. No? Yung kabuti mo sa langit, Lord, tulo mo kabuok. Asa man si Holy Spirit? Ikaw may galing ko diha. Asa man ang si Jesus? Dito na taan na magpangitaay. Basta kay na adto ka dito. Naangkon nimo si Jesus, gituuhan nimo siya, siya ang imong mangluluwas, siya ang nagmatarong nimo, di ka kamatarong sa imong kagalingon. And we are saved by faith and by grace through faith. Sa grasya lang kita naluwas. Tungod sa grace, niya nituo ta, nangaluwas ta. Si Kristo ang nagluwas nato. Hopefully natin nakatunan. Ugma ipadayon nato ang kining sumpay ani sa mga attributes o niya agkatong representation. Kaya kung magbasa kag Bible, pag moingon dihang hangin, ulan, yamog, unsa pa na, representation na siya sa Holy Spirit. Basta moingon ang ulan or baha, suba, Holy Spirit ang gimension diha, ang gihisgutan diha. Ugma ato nang hisgutan kung naapatay kinabuhi ugma. To God be all the glory. Let's close our eyes. Father in heaven, thank you Lord sa mga word nga magihatag kanamo. Salamat kay Ginoo that you are omniscient, you are omnipotent, and you are omnipresent.
Salamat Ginoo nga ikaw maoy tako sa among pagdayeg ug pagsimba. O Holy Spirit, giampo namo nga imo ming tabangan nga mas makaila pa mi nimo. Because ang tanan nga nanghitabo sa Bible nanghitabo pinaagi diha nimo. Mao nga tabangi kami nga mas makasabot pagyud mi ug malig-on pagyud mi. Father, we pray ang mga pulong among madungog makatunan, maghatag og katin-awan og kalig-on kanamong tanan. Karon mo adto mi sa among mga pag-ampo Ginoo, we pray nga hatagan mi nimo tanan og panahon nga ikaw magapaminaw ug magdawat sa among mga pagsumbong, sa among mga pagpananghid diha nimo, sa among pagpaubos. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. This time mo, ato ta sa atong pagampo. Taas or mubo nga pagampo, basta kay imo na nga giampo. And you have your notebook, na diha ang mga prayer request. Og ang kada usa nga nag-join required gyud nga naay ingon ana. Kung wala ka kadala karon, unya na sa inyong balay, pangita dito suwatan sa imong mga prayer request. Bahalag maabot pa nag 1,000 ka buok. Mao na ang ato nga gi-pray. Ako na ako yung mga major nga gina-pray.